Isel, magkatuloy ka ngayon, gantanan! Ako na si Jess at machiching and ikabong mukia! Yes! So for today's video, mga kalab is blindfold! Eating apple challenge! Ngayon yung buhaton karon sa naka-blindfold ng among mata. So, among takpan ng among mata, pinagi nga ni amo ang i-cover karon nga. Towel. So, yan yung mga kalab-lab, dayon. Wala hikap sa apple, inigkaon, kinahanglan nakapaluyo ang imuang kamot. So, mga kalab-lab, dapat anak lang dyan kaon ha. Then, kinahanglan lab-lab nga, dili matangpag sa dire, may daog. Okay, so mahulog, so, pildi na mga kalab-lab. So, ready na ka? So, sugda na nato din na lang ano na kay ato nang sugda ng atong blindfold eating apple challenge. Love, so iyan na lang tagtakop sa atong mata. Sige. So, dapo kay ni atong ano. Okay, mga kalab-lab. Kamu ang witness kung kinsay nag binuang or nang sitaw ka nila ba? Ang daya, mga kalab-lab. So, kamu ang witness. Okay, mga kalab-lab. So, love, are you ready? Ready! Are you ready? Ready na Okay, kalab-lab? sugda na to. Sugda na nato ang pagkaon sa apple nga nakapikit ta sa itong mata, nga natabuna itong mata. May hikapay. And 3, 2, 2, 1, go! go! My mouth. Alangan nang bayo mo naman kaon. Wala, may pong mapa dyan. Wala, may ko'y baba, mga kalab-lab. Wait sa. This is it. And 3, 2, 1, go! eat! Hindi mo naman kaon. Yang. Madalakan man din. Mundalagan man! Ano eh? Isa man eh. Ay, ka pala! Chicken wing! Hotdog and baloney! Okay, go! Hala. Ito ka dulot. Dalagan na gini ako eh. Ari ko pot, gud na ko para kakaon ka. Hindi ko siya makaon pin uy. Nakataon na ka? Ano eh? Tama ka na, Bob. Na. Loy kasi na, Bob, Jess. Kaya wala pa kakaon. Mukha na ko, dami teknik. Ah! Ano ko teknik? Ada, nasakita sa mga. Malo. Sarap. Sarap. Ano talaga? Dapat nilabab. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day.
Yung mo na gini. Isa. Isa ka na ako. Gikap, tikap, gikap. Ay, mga kalablab. Noong ako. Ma'am. Gumana kay Kapa. Kapa ba? Ano? Kapa man. Gamay na lang. Gabahan ko na. Gabahan ko na. Nasulipan ko. Isa. Ada. Ang ganda sa kanakapin. Okay. Okay, one more. Okay. Chipa. Ay, kika pa. Bal, hikap ka. Oh, manggod. Kulit be. Oh. Usapon. Alagay. Ge. Okay, okay. Ano? Nagkukutog na ingkit. Wait, ano yung magkama na? Dili na ko. Wala pa daon. Wala. Ang daon ng tagaan ng kwarta. Wala, hibaw ikaw isubre to. Ay, kwa, huwag ka mag-ikay ka. Gabaan ko da. Yung hikap mo. Wala. Ay, hikap pa? Ay, dili. Sila nagayin ka kayo mo, hikap kanina na. Sila na. Ako na ito sa ulo. Nagkikap pa. Ay, Let's go din. ako namangga mo na yung mga Nay! Tongues out. Elbows up. Eat the apple. I am the champion of this world, of the world. So thank you kayo mga kalablago. Pilingan mo sa mo ang Blindfold Eating Apple Challenge! Thank you for watching sa mga kalablago diha. Thank you very much. Thank you. Thank you.